Ako nga kasulti lang dong iring ko. Ako lang one sentence. Carlos, okay na unta to. Litingog bamang ka dong. Sige. Sabi mo, day. Walay maayong PR ni si Kuan. Wala. Ang girlfriend niya PR. Kadto lang daan. Og ako ato, di na nako to ipabalandra. Ayaw na. Ibalandra. Wala no tatong uyab dito ni background. Nagana sa liog. Sabi ni mo, day, no? Ang may tabo ani okay, why tarong siyang PR, why naka-advise siya nga ayon na lang tagtingog. Ug naa kay himuon nga reach out ka ngadto sa imong ginikanan o nga labi na especially ngadto sa imong inahan in a private manner setting. Or ana day dili sa ingon ini. Kaya abi magunay mo day imbis unta ato nga ma-focus ang ato karon nga kini ang hunahuna ngadto sa iyang kadaugan. Sa iyang duha ka gold ay myself, which is karon ang mga dagko nga mga korporasyon nagsige nagpangidhat sa iya nga i-promote ning among produkto. Correct. Dako na kayo siya opportunity. Unya karon na highlight na hinuon ug unsa day kabaho ning ilang problema sa ilang pamilya nga kwarta ang gisgutan radyo man mais. Sayang. Dili maayo. Maingon biya ng mga korporasyon lain man day. Ay, dili man maayo nga model. Ayaw na lang sa. Dili lang. Basig mo tanggal ay noon to nga. Naghat. Posible